A few moments later. Masong buntang juntanan, nariday may karon mag hinlo dari skidid sabay kay grabe na kadjadin taong labenga hamon ang kadjadin jampang purilon na putla ng papagabril. Ko man may datong gunting so karon na ramang sundang. Lami magjaday pud tan-awon guys uma arrange si dyan. So, dugay-dugay naman pilan ni kabuno na may hapaw-hapawi. So, amo laman sa hapaw-hapawan guys. Ngunit iba jang maazo na imong sundang pader kay basin nito malagot na. Delikado unjang. Dili ako daras ladyo guys kay delikado unjang padeu ta dato apil sa tagpahak, hakan tag-apil. Yan na guys, hapaw-hapawan na naman dari guys. Unjang kanang karnaba di na naman sa hilabtan. Pagpaabot kay jud nila nagkanus adyo na si mamunga. Okay, sakto ra na padir. Lami gid sa tan-awon guys. Og agatang buwak ma hapaw-hapawan. Kana ba ingani ma? Pahakan. So di mo pahakan guys, labeng dagang tinda-tinda nga na din taon makitaan. May planos papagabring agdari sumpadan kuno ni jagamay karon kuno kunas tinda kay og tago manggad kaadyo. Kamado na laman taon may lingaw ni papagabril dari kada adlaw na jambantan dyan. Kana malagi pa dari gitaod nga wifi to kita mo na sa ibang wang na magkislap-kislap man og gabi ug adlaw di makita. Ito lang taod to Sumot to sa signal siguro. Na may bali dyan namang ticket guys na itag 5 Gs 20 na pwede na kada maka YouTube, maka Facebook, maka email. So daghan dari pa palit guys tanag 5 kay mga bata dari 5 raman taon lagi maabot sa mga estudyante. Magala laman na pwede ginagbayng lingaw dari papagabril sa mabilin dari bay. Nagre-rinse ko ikin guys kay ija mang turno ng hakuton kaya kay gael mo adto man si just buhion mo adto nas kabaw kay kin pag ready na si imong hakuton Domingo rin taon mi dari guys makahinlo sahay silhigang papagabril dahil lahi na magagad kay busy malaging taon balikutan naman dahil magkisilhig mo na yung mga hapaw-hapawan kaya makita po nagbiyo dito sa sud halang nakalamukat ng agi ito biyo nagkalamukat ito biyo man dyan pagkis ka to man may among buwak-buwak to sud to no seryoso man kapader naghabaw na arang dali apon mahabaw na imong sundang ha habula ano nahabaw naman sa may panigbas na nigbas mo ka na kunda dahil gabi ipanog nila nano mo gabi sa man kuha iya ha ginsa man dyan pagluto wala nakakuha ko na silang igat na day igat na sapa delikadong mga igat at ako dun magtunong dito sapa kayo na panuon day kuno mo guys bitaw kuha na siya guys kanang na ay kasili na siya muna siya gitawag na rin guys o kasili igat mo ilang iingon kasiling bugoy kasiling bugoy dyan di dapat kasiling bugay kasiling bugoy man dyan kuno guys yung papagabril i-apil ng papagabril o pulir i-apil ng papagabril guys ang puril ag saging-saging pulir naman hinuon ang sana ba na nagka-balinsungag na pagkatang dila saan na ba na makailis mong alaga pader ngay usig ka naman unsan naman nagwapo na siguro kag samot pader kaya naman kailani mo guys nansan naman turo yung wala naman kailas ng amo niya yo hanay ba kayo wala magkakailas mong amo karugasan karugasan yung kita din magkakaila na unsan na ba na bintaha ka sa pod guys ugma kuhaan napahak-pahakan kay lami na jud pud tay tan-awon linyada na anay linya purma na arang sa suha ka jud naligo na pahumot maning sa jud di sa man ka naligo isa ka naligo nadto tabay lasa pa arang hangata man mutukad no lajo hangat inig saka wa na may agas-agas sa tong tubig ning agas mas baryo gabi pada adlaw man na ila siguro jang ano man di man mabutan gamay raman ato dila kay dakay ay sige karong gwapa ka dare tawa tong ijaan guys mato asawang yuyo katong trabaho sa Mumbai unsa malagi na dito lagi tawo sa man paran kay dito unahan dito lajo pa jud lahi tong atabay guys dito unahan lahi tong atabay kay nanimaho na malagi taong anten mo nang lanto ag tubig so tuwa na po dito sapa guys to dito maglabhanan na nang uja lagi mga tao dari mo kun saan ta man mo aman mo agas dari sa mga diri ra sa mga pero dito sa basketballan ito ilang hus nga dagko man ilang hus nagsige agas gabi amang nalabsan gabi si mama magtapog sagbot kay ako maghakot Ari may tinabangay ni hindi man na dari tapok tabangan po na naman ko yung naghakot tabangan na sa yung kay ang dali ang human nakapok ko na bago na ilikakot ba dali ra kung kabuang sa manggod di mahakot kong dali
Dari guys ay nang ipanapok ang mga sagbot kay na nang dali ra asap tapuangon. Dali ra ba? Puniton. Good morning, my little Kimiat. Mo pay pagbakod sa mga gaming baji. Ya, mo pay pagbakod sa mga gaming baji, guys. Ay, nanghimuta pa no. Ay, nanguot naman na. Unsa na ba nanguot ka naman? Si mong buga no katuday ko no. Naman na maak. Mazong buntag. Kamusta imong katog? Kamusta imong katog lang? Kagubot mo man naging mong hair, be. Tunod lang ikaw. Shush, hindi ko ka mga bambaji, guys. Mapay pang mata. Nagka man yung taon na si sa gabi, guys. Nagka yung katog, naputol. Kay, nguli man midalis bahay gabi, eh. Kamo yung pag-abot nilang purang ikan o Cebu. Pagpapasat sa natagkaridi. Alright, so ta guys, gitabangan ni Eliakim, si Kuya Kinkin, yung maghakot na itong sagbot. Sila may tigkabot na itong sako. Sila sa sagbot. Gamay ramang kamang sako. Man kapag itong sakong dapat. Oh, nainahapang niya. Ako na si mama sabot. Sanas manok. Kapag labag kin. Kin maglabag guys. Ako magtapok. Wow! Alright, nahuman na kasi din taon may dari pang hakot, guys. Last na naman lang yung itabangan ng hasag ng sako ka na. Kasi kumbati kasi mga chikiting. Kaya human na itong trabaho. O, hinlo na kasi guys. Hinlo na kasi din taon. Huwag na rin naman guys. Dali ra ko na yung papagabil kayo. Dara man yung apalahon. Kaning masagbot din eh. Yung mga bulbul na nalabaw. Dara ng pampalahon. Alright, human na guys. Humanamig hakot sa mga sagbot dari. So, nahumanamig panghipos na ito sa mga sagbot guys. So, ari sa mi Papa Gabriel, muli mi daris garden. Huwag na unsa nag-ijang gihimo daris. Amang garden. Ito sa mi Papa Gabriel guys. Oh, hinlo na darhi. Wow, very good ka Diyos Papa Gabriel. Ito guys, isang hinloan dari guys. Kaya mazon nagtakatunob dari mananap. Sininsan ni mananap dari mahupo. Oy, wow. Hinlo naman dari padir. Hinlo naman dari sa imong luyahan. Very good ka Adjo. Na all. Guys, ada mi dari kani saluyot. Oh. Namilaw udon dari saluyot. Anda saluyot di. Saluyot again. Ay sore. Ano di ay og di ami dake daring luyahan. Char, dake ako nung amang luyahan, murag mao. Taw oy. Ya guys, aga mang luyahan. Yan na. Wow. Diyan, daga mong limonsito guys. Buhi na siya. Ngunit datog limonsito datos tumoy. Diyan, mag-transfer darhi. So, diyan naga sa munga na. Uy, salamat ka Diyos Ginoo. Kaya nga buhi na gadya din taon dari ka mong limonsito. Nagamang tanga dari. Gibitok man. Sagdila man na. Sagkari, manitri. Mo ni manitri pa der no. Diyan, manitri. Dako na guys. Diyan. Diyan na pa yung kamunggay. Uy, nabuhi na gadya ka mong kamunggay darhi. Yes, kana mo yung manitri day. Oto ma. So, diyan na. Nagata ang upo, Bill. Liliin natin na. Develop bagbunga. Okay, so nalipay ka dyan ko nagtanaw dahil sa imong luy apadir. Kaya diyan na daghana. Nanubing na, hala ka dyan pa. Kuha na dyan ni guys. Road to panakot na ka dyan ni pohon. Road to panakot na ka dyan ni amang luy Naglimonsito. Buhi na na, day. Yes. Insay mo ipananam dyan ni pader. Pwede rapod. Mapalit may darig binhi guys para sa isang taong ni Papa Gabriel. Magtanam ko na sa taong dari. Sa dayag isang mga luya. Wow, nalipay na kasi kung nagtanaw si mong luya pa. Lamirag sagbot guys. Dalira si Jagunahon. Dalira siya nga naan papalahon. Humuk naman ni kay mo manik amang ginunahan das nangagi. Unja gateng upo darhe. Oy, di aman na isa kabuok na. Develop. Dahil guys, na-develop na din taon dahil upo dari. Pero usara kabuok. Uy, kalapusoon man. Atong tabunan rin pa din. Karo di ma. Kuan. Mo rin nabuhi tanan pa. Halaluoy lamon. Bubuan natin dyan punuan. Usara man dahil nabuhi guys. Diyan amang kuan dari. Katong hinatag ni Tijulin sa nga na to. Malbiri, ha? Tuas kanding. Hala, orang saya nga buhi na rabadjud to dari. Haman. Hala, buhi na rabadjud to dari. Tagas na ni isang kuan. Hala, namatay. Sayang. Hala, sayang ka Adjo. Na, nangugat na raba. Wala na guys. Kaos kanding.
Kasayang ba. Uy, ato kasi kapila nagkuha ni nga hangkuan pa. Lukbati. Yeah. Di man ay lukbati dari raghan. Atay malaw uy dani. Yeah. Guys. Uy, lukbati ni nga violet. Dami ni siya guys. Lukbating violet. Uy, namalagi kas gawas darata ka init tari. Init na. Init dari noon, init diha. Uy, patig saging ipapagabril raraban ni tambuka na. Pahak man. Sayang ka azo. Muna guys, gihinlo ang papagabril. Niguan ko no isang atam na danig taong. Tam nila naman na niguan pa. Salmon. Tamnig salmon. So unsa guys, amo ning tabangan dani unsa. Niguan human og pa-check up. Kay mo pa-check up sa ko guys. Unsa so pay baon naman hanggang sang kuan nga part na hanggang sang ipa-check up kay nako nakapa nga di maadyo. Nako nakapa nga bukol. Diyan na tambis pa pagabril guys dia. Problema lamang po kaya jaga kan una punis mananap. Sayang ka jud atong tinanom dadto daghan ra ba jud to si jaguan guys udlot. Na tambis. Na guys, pohon mo na nakatkat ang Iliakim mga 5 years from now. 5 years from now dai makatkat na nimog mabuhi na ha. Unsa man? Kakaon ako, ma. Anding? Ma, kakaon ako. Manungag man, halika na dito. Away sungay di ay. Adto sa panungag kay kuan sa ka naglisik. Bantay ka ron. Kita oh. Haw day ka man mugno nagbata day dasmagan sa ka. Sumugan sa ka diha. Kala ka dali. Na. Hawa lagi jo pa de. Shh. Dali. Mari kanding ni Kuya Gail guys. Unsa ag hala. Kala ka. To. Dito. Ani ka bang? Amo sunod ay. Ha? Sunod ko no basta badjing mo gudul. Asa man dara pa? Asa? Okay. Aso kasubay na agyanan, daris na isagbutan, dali. Naidagan sagbut dari. Ha? Nara? Okay. So daris sa manabsab guys ya. Dala manabsab si Jadana. Ngayon ay jang lagdik guys kana na atong tuar ko atong tumban. Okay. Wala na lagdik na si Ja. La panabsab. Karon man dak kag samot. Makaliwat na. Biya katong upo, balik tas upo guys. Usara jud ka buok bunga mo na develop guys ya. Ag uban wa day madilip wa day ma dajun og ka develop. So karang usa mo itang pabuton, madyo na laman makautan ta na isang buok. Oh. Sa nawanta na ug amo ba kuno ning bayo, amo ning bayo pero wa pa mahuman kay wa pa lagi tay budget lagi. Napundo pag budget. Pero hapit na basin mga sunod buwan puy ana ni. Pwede na namin sa puyan gaso pala man mi dani. Sunod buwan. Pag si papagaberling ngagagilong. Laki yan sunod buwan puy ana ni. Maso man bababaan di ay guys no. Portahan naman naman ni bintana ni kuwang dani guys. Puy ana ni namo. Balag di sa mapinisingan. Yes no. Kaya gamong pikas bayad ato gi. Anadza naman era ito guys. Mararaman to porma uguan. Kay nanadza na to sa mga haligi angin na to katupit ang ibagdong udit. Dado guys isa na aptan mo siguro to guys. Daghan nag-anay dadto ha. Ugma na pa ni. So ugma na pa ni na matiwasan guys. Kari dia. Si Papa Gabriel ay makatiwas dari guys kay mo trabaho man ko ugma. Wow, ganahan ako nagtan-aw dari sa mga garden jud. Ganahan ako nagtan-aw guys kay na nagsaging nabuhi na. Jato nay kamunggay nangabuhi na pud. Unja agdari laman mo inakuha nagsaging kay naabtan mas among buhion. Nabuhi nagsaging nanay luya nanapi kapajas. Jato apoy saluyot. Limonsito. Okay kaadyo. Guys no. Agdari aran tambukan nakadyo sagbot guys ya. Pila ra gani ni kakuan murag buwan na siguro ni kapinwa na makuan ni na mo. Sagbot na kaadyo. Saglan dali ram po na si agunahon sagbot ta. Ha? Buwan ani na tapo niya. Ampun ni Jesus nga makapudyo na tada ni sunod buwan. Tangan danay saruda ana ha. Alright, so manguli na mi guys. Hanang mong kapadas laki guys, aran daghan na nakajugbunga. Kaso grabe man pang cute ka adyo, liwat pang Iliakim gagmantoy. Oy, di pa mong tubo guys. Oy, basta magkugi ka jud pananam guys. Na jud tay mapaabot tanaw ang mga tubo guys, nanay daghan. Mamainit tanin jud guys. Nginom sa mig Milo. Kaya salamat day ka jud dari floor sa mong gihatag nga do natag sa ming 5. Jadi apay utap guys dia. Maring.
kari ka Iliya kuno ring pink di guys. Isa kuno ring ligid nga pink. Imo nang pink day. Uy, nakuha. Ay, ganahan sa sadana guys. Thank you Kajo. Dami pasalubong gabi guys. Purami donut tag saming 5. Thank you. Nasa manday sila ma. Ikan masalag Cebu. Unsa di kuan guys, special utap. Yeah. Salamat Kajo. Dami sa kaputos. Maning parisan og Milo. Yan na. So to pag mga kuyas guys nangaligo pa sila. Nangaligo pag mga kuyas to sa tabay. Alam ya guys, basta ka nang gawas sa bitaw tag singot. Kay lamis pamati sa lawas baka nanggaan ka jugat ng pamati. Tap guys, ngantayin jo. Yes, kuya naghukas na kagi. Alimutan mo si kanaligo. Imo nang donut ya. Isa kang kuya kinkin. At least nahaman namin sa mga trabahoon guys. Na hinlo na dahil skilid sa bahay. Hinlo na pang darupan ng mga sagbot. So guys, mato na mi. Magpaaban kong papagabril og ni Iliya. Banan ko nila magpa-check up ato ila Dr. Ben. Kaya na ako'y nakapa nga ako andres ang didi. Kanina, dani nga side. Danis wa nga side. Hindi din. So halaman ni ipa-check up og paniguro. Kaya basin og nang hubag hang kasug. Kasi nang hubag ra ni hang kasug guys. O di mga panuhot ra ni. Nga na. Halaman ni ipa-check up og paniguro. Kaya di panis mga kuanan ni. Sa nimbuan na kuanas mga niaging buwan pa ni na kuan ni. Nahi kami. So ani ingad to karon. Nahadlak magud pag ko guys kay danis ang ilok na magud pag koy na mga gagmay nga kanang nganan basin og hinubutan na pananahas buhok kay sa una mangbunot magud kog buhok nasang ilok dari pa das pikas na kanay nga na kanay mga lingin-lingin hani ni siya basig mga buhok raning na nga bali og terek so hani pa-check up karon dari man ko nahadlak na dari sang suso nas ibabaw nasunog gatas ning nanibuok. So mato na mayroon guys, hani ipa-check up og paniguro. To ila Dr. Ben. So banan ko papagabril. Mahadlak man lagi kong maingani kana bitong check up og maanani. Hadlik po. Ampol mas Ginoo, salig tas Ginoo, di lagi ta pasagdan. Sa maghidban sa ko guys kay grabe, alimutas sa nga tanan. So gikan pa gani ko naligo guys, grabe, nakadungsingot naman ning taon ko na. So mato na mi guys. Kita-kits ra tadto. Ano makita na maghampahak. Mo man nasamad sa blade sa una kay hamang gipanundog og sudlay ag blade na. Kita nang hampahak guys. Ada bala na pahak ra na. Ano mi guys. Banan ko nis papagabril ug Iliyakin. So to na mi guys, mabilin dari si Kuya Gael, si Kuya Kinkin. Ya, manag amang project dari ganina. Banan ko lang dari. Pagabril ni Kiniyat. Check up ko kare itu. Get sa tada to guys. Yan mi guys, tari magpa-check up ila Dr. Ben Molina. Ada. Guys, mga nag-resita ni Doc Ben 3 times a day. Inject mas Doc. Guys, mabalik rami kay kuwang agahang kwarta 830 ang bayaran na apil ag tambaw. Paday. Alam mo silong sa dami kay nagbunag mag-uwan. So guys, nauudyon sa batangan ng mga guys. Alam mo, hinigupay na na. Yami kuan, pipino. Yapi amang nilaw oy. Salamat pa der. Dahil na, niututan ninyo guys. Niututa. Nilaw oy. Tubig. Nilaw oy eh. Papa, matagay pa ko sa bawah. Wow. Ako sila? Kamatis. Atsal. Kinilaw na mo, pero ay isda ng sagol. Puro na pipino. Yan yung manang paniuto. Karoon mo inom ko dari guys. Mo din eh guys ang aim nun kanina. Sa isa ka simana. Sunod Domingo, balik mi dito sa papagabril. Kaya hang ibalik og pakuha ni Dr. Ben o napabasa sa ima kapa og balik. Balik ka kuha nang hikamang utrong Dr. Ben og ni hilis ba siya guys. Nasang didi
So muna isang ihatag na sud sa isa ka simana nang imnan guys kani. Cloxacillin. Cloxac. Ang pala mo sa ginugma kuan ni. Kasi harap pa ning kusog ba nang hubag. So, sunod Domingo balik mi dadto. Ay ipakuan ni ja og wala ba mahikaman. Ampo lang mga jugos Ginoo nga wa na. Okay na siya. Ang kusog lagi ni na. Diyos sayro na. Lagi halang lesay. So guys, moro na hang video. Wa ko kadto ka video dadto. So mi kadto dadto ka video ilas dok kay ang si Papa Gabriel nag video kay man din dyan napindot. Man din dyan napindot. Ako na balik na mi dadto. Moro na video ko ng adlaw guys. Update ra ko.